What's up mga Achoy? First vlog, first video sa YouTube na ako. Pero kapag ko kibaon sa ako ni karon karon sa stage niya. Nag-practice ako kauban na ray. Para na sa audition unya kadto sa kuan sa STI. Lagi STI siguro na basta madto ra ta. Unya ta mag-storya. Let's go. Hi. Madto na din sila ron, try. Let's go. So hi guys. Speaker. Hi guys, we're going to second floor ng Robinson. Robinson. And now we're walking. And you know walking? What walking? And we're walking on the street of the Armagh City. City of beautiful people. Ay, number one, beautiful. Charot. Beautiful ko din. Beautiful. Beautiful. Buwag o beautiful? Beautiful. Magbuwag uta mo duha. Buwag uta mo duha. Huli ka, pero di ka kulong. Ay, sagsakahan. Sagsakahan nila. Nandiya. Extension pa more. Extension. Wow! Walking in the street in the STA Freight. Ay, sana all, no? Sana all. No? Sana all. Sana all mag 2 years. Ang giko na niya siyang vlog kay kanang mga video ra. Isa man. Dito na demi diri karon sa kuan. So dili mo ito dali or mo kita. Ano na gumer kay video mo. Second floor. Hey ma'am. Bata yung pinapakuwasan. Patay, slide na naman. Patay, so very slide. Pili na lang Hey, ma'am. Audition mo, pangulit na lang mo. Hold up. Sikinsa man to. Sikinsa man to. si ato ABP. Si Ma'am Janica. Si Ma'am Janica. Si Ma'am Janilyn. Yo, what's up? Welcome to our vlog. Achoy, what's up, Achoy? What's What's up? up, Achoy? What's up, Achoy? What's up, mga ka-Achoy? Oh. Burns Ride. Yo, what's up? Yes. Road to Australia. Masayaw pa mo? Audition mo? Oo. Kasi yung darating kanina. Nagiging Yes.
Di na to pwede videohan no kay kuan kay nag-interview sila so ato sa di balikon bye. Ada sakit. So manayaw na sila ron kay nindot kid nilang sayaw drove it up what's up birds. First vlog ni na ako sa YouTube, no? Ngong first timer. Para si Wera dire oh. Imong anak sir na dire. Na pala eh. Anak ni Sir Bernis. Bernis family sila. Ha? Kuha. Ako kuha ng bangko. Tara. Kuha na mo. Tara. Ato sa ni sila videohan. Stick. Grab it up. Group it up. Bye then. Let's go. Timan na ilang sayaw. So guys, di ba nag-isayaw? Road to Australia na. So, good luck na mo. Support mo guys. From Philippines. To Australia daw. Klaro kay mga sayo sa kwanoy. Sa dildo pa. Uy, mga pizza, Loy. Road to Australia na daw sila. Gago. Ingon si Brian, road to Australia na daw sila. Maong nanayaw sila kay para Australia daw to, karong October 18. Kuha na sila passport. Giuhaw? What's up mga bubard? Sumarin namin condition. Oh, yeah. Zap Bobards! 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 Safety Australia. Bobards lang din oh. Ayos ba? How do you do? Mura na yung kon-kon. Pare, yung sa'yo. Uy, par! Ilo ko dus. Pas, piso na lang. Eh, kung piso para din. Tag 3 di ay dus. Pinli ko. Dawag sila basketball. Basketball. Hey! Okay. Okay. What's up mga buboards? It's Navigation Mega Pop. Season 2. Season 2. Season 2. Sion! Hello mo. Safety Australia. New face. Tagan mo ko ng mga new face. Ipin di ay 19 man cover ba? 18 eh. 19. Slip dan ko. Dugi ko kusog. Ano, isda po no? Ano? Hindi. Di man Ano, siya sa magkano Juno? permission kay. Sige mo ko lakon sa kon. Wala. Pero masa 1 2.
Nangutan naman sa Number ba? Number. Ayaw, message na ako di DJ. Karon, amot asa may padong kay human naman may sayaw so kaon na dis. Ikaw na din. Asa na ni Padong? Uli na. Sa inyo din. So, guys, di mo namin di mo lagi tigsayo, no? Pronto? Ako, balik-balik na lang kita na no? So, welcome to the vlog! Vlog! Mga nanay-anak, what's up ninyo guys? Ano na anak? Mga dancer na nanay-anak, what's up ninyo guys? What's up? Hey, what's up? Oh, what's up sa imo? Karon diyan sa may I love Ormoc na nay pinya. I love Ormoc. Kami sa stage. Gwapo ko. Kaloon. Gwapo ka? Karon mga pictorial na tingali mi. Yeah, pictorial. Nakakita sa I love Arizona. Yeah, mga picture na niya, kaya nag-uniform na tanan. Oh, sige, picture na. Veteran sa veteran. Short na ba? Pinas. Kalen dua, ambot, asan ni dua? Modit pa sila. Bye. So, tima na among vlog karon no, karon ron eh. Kay wa pa ko kay baon saon ni nako pagkuan. Welcome to our vlog! Alito naman tayo sa Veterans sa Ormoc City sa Patum at Bangong. Kita ka? Kita ka? Ugwa kita, buta ka. Matalis mo yan. Ito magpumilawan. Yun na, pag ako nagpaalam, kito ako nagpaalam. Alam na. Bye-bye.